Kapuya ning manghakot nagbahi oy. Kinapas. Grabe pa yung gutuma. Kuto nang ikintian yun. Naagi po ko nga nila pare po doy. Ay, pre! Oh, ay pre, Ay, grabe na yung gutuma, pre ba? Di makagi ka, pre. Nanghakot lagi ko og bahi lagi kay. Oh, hell Na may gabas dito ba? Nanghakot ko kay may na mo pa ako sa itig bugsok gamay, pre ah. Ah, sige, sige, kaway lang dia. Grabe yung gutuma, pre. Ano naman? Walang ibaho rin na bisag gamay, pre. Bugon lang gamay kayo, pre. Kakuya po nagikog yun. Wala ka dagang kaong ganina di. Kaon ko pamaho pa nga. Paniuto wa na karon mag-alas 2 na wa pa ko'y paniuto. Kakuya po ko, pre. Relax lang wani mo. Gigutom yung garay. Grabe nga gutom ha, pre. Kakuya po ko. Wala kay baho rin ha bisag gamay lang, pre. Baho? Bisag gamay lang yun oh. Kaya to sa, na, kaldero duha ka buko. Pagkuhan lang dia, pagpili lang dia, kasay mo ana. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ay, ano? Butangan mong kahoy dia. Murag naulian kita na akong mata ito nakakita kaldero, pre. Pangukab lang nito, pagpili lang. Oh, hell Ako sa ni Butangan mong kahoy. Ako sa ni isandig diri, pre ah. Oh, sige. Oh. Eh, lingaw ko sa duwa lagi diri ah. Sus, salamat in taon, pre. Murag masalbar gyud akong kagutom man eh, pre ba. Grabe kong gutom ah. Salamat, pre ha. Oh, sige. Pagkuhan lang dia ah, pangukab lang dia. Kala bahala dia. Eh, namhinam lagi ko ani ba? Uy. Wala man isulod, pre. Ha? Wala man lagi isulod. Yagipitan man Ana eh. ano sa usa. Usa kaldero. Oh. Mao ni mong kaldero, pre. Yagipitan Wala man mo. eh. Wala man ihugas. Na! Samut! Eh, samot. Uy! Pakaunon ko nimo anang dugmok pino kayo. Pila na nakabuwan din ha ka. Oh, hell no! Oh? Sus! Oh, Kita ni. eh, ang ako. Grabe rin ang gutumang inon taba, lamin ang ikaw. Wala lisod na kaldero dai. Wa man ni mga suni mong kaldero, giyagitita nam gaina, wa man ini gamit-gamit gani. Ina imo pa ko pang kabon dire. Mao ni imong kanon. Bugon na akong gipangayo. Unsa man na siya, labaw ba na noog tik-tik? Sa mura man nagtik-tik hinunsod na sa mong kaldero eh. Oh, napay usa giyagititan og mayo. Oh, tanawa. Apa? Oh, di. Ingon ko nga pagpili lang din na. Pre. Ikaw bahala dia, unsa man og pagpili din na og asa imo ana kanang dako kanang gamay. Gamay dako. Pagpili asa imo ana kay aron kay gutom man ka. Pagpili di asa imong lungagan din na. Uy, ako maglungag. Ako maglungag. Dili man ako itagbalay nya ako Oh. oh. maglungag. Kinsa may nagutom, di ba ikaw? Di ikaw maglungag ang mag-ako. Unsa ka ba? na gyud ani oy. Pagpili dia asa na imong gamiton paglungag. Kay maglungag na lang kay gutom na. Gutom po ko ganina ra po ko kay way kaon sige ra og duwa diri ba. Di man ko kamawgon mo lungagon. Kaya, mo bitaw nagpaabot mo kung kinsay mo agi diri kay maglungag kay di po ko kamo mulungag. Sa naman ni. Dili ka kamao pre, yung ka kamao ka liro kay ka mulungag bisag unsa. Nagkaroon ninga ka di ka kamao mulungag. Una kay may ikog manggid ko. Ikay tagbalay unya kon. Uli lang ko anis mo pasan ko ani oy. Eh, paglungag sa pre. Pre. Ay, paglungag sa lagi pre kay Balang makuyapan ko diri unahan oy. paglungag sa diri pre. Inay-inay lang ko Pre, ari. duha man ni ka kaldero pre, magpili lang limo ani pre. Wala makaunin ng kaldero.